Mali! Ginoong Diyos langit Oo, mga ganun ginawa nyo. Mga ganun Jacob. Sabay sila. Sab. Balik. Ay, wala, di ka makain mo pa, no? Wala. wala. Kapag ko ganina ako siya magsumpay no. Ah, serious? Kay Kwan kat. Katugara mo siya good. Kabalik na sila, JB. Kaya sa Diyos dito sa Magdalin sa iyong diri sa Yuda. Ginoong Diyos ng Hari, Diyos sa mahal sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagagay kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Yesu Kristo, bugtungan sa mahal. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawantay sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tusaman, dawala ang Nawala sa imi. Verse 2, Sab. Asan sumpay ni Kuya? Katong type. Sige, chorus. Himaya sa